na gyud akong nangka nga sus. Grabe pag-atiman ako ani sa una. Gamay pa akong gi kuan bisbisan kural ang palibot hantod nga namunga. Nya karon gikawat atong duha ka nga gahapon. Hindi ko kadawat ba nga gikawat to. Sa kay maayo na kung buhaton ani no. Ay, ako ipabarangay. Pabarangay na ako itong duha. Sakto. Aduan ako sa kapitan. May lak na ito barangay hall ron. Grabe. Kulbaan ako ng hapon. May patuntun nung manoy dokwato na mo itong nangkada. Saw na namon ni ron niya. Nasakpan ba niya ito sa tagiya niya. Kasi pabarangay niya ito. Mura hinungdan na nga mapriso mitong itong nangka. Malagi itong barangay da. Kuntiyan da. Ikalibanga mo ng kwato. Nangka ng kaong tinawat. Hapot pa na ba niya tigbasi niya ate. Saong kanino niya. Kung magpabarangay itong tagiya. So budaban tagiya. Igihan kita siyang tanom. Ambot na pugkag siya ba pugkay nagtanom? Terus pabarangay ni igo orang po nung kung nagsuggest si Mang Titing akong idot kaya siya man tong siya may nangitag sudan di man ako sa nanaon na kung maayo na di ko mapriso mapil kong kapriso sao na lang si ating ako ito gabang kapitan dako na pong wait ang kapitana mulaban dito sa iya ba hindi ko sa kuha ni tapos mangkiting wak ko ba ito klaro ita dagana may paiwa na lang ko nagsagis-sagis di pa ko maapil ako rabay gabit-bit atong langka ako pa'y hapit na apse kasi mangkiting misutoy rag iya liksi ko itong tawhana ko sa ano ron wala pagitag sumon ano ron ikaw man tawhana ba? May mga dekorasyon dito sa barangay. Pista, pista. Pero si kapitan na kung tuyo may lagna ato dire ron. Kap! Kap! Ayo! Kap! Wa, si kapitan. Tanis kapitan, waga puyo aning barangay. Hindot ni Elisa ni kapitana. Po sa barangay. Sa tawhan na to. Sa baba nang sa gawas kinsa mi nagsinggit-singgit ya buntag gay sayo nasige nagsinggit-singgit maway pag-ibot nako. Uy, Kap, may kay naa day ka diha Kap. Uy daw unsa naman po ituyo nimo daw katong ni simada nga dire man ka. Kap, doon na po kay problema Kap kay akong langka dito Kap. Gikawat na pud. Kinsa mo po nagkawat ana do? Kining kuan Kap ba kini bitong puyo dito sa babaw Kap. Kang duha ka laki diha ka nanginganlan og mangkiting og nung manoy. Mo na gakawat sa akong langka Kap. Basta kay naapsin ako Kap, tigbasan gyud Kap. Mao ba do? Sige lang kay ato tong sila ipatawag sunod bulan. Matang po ng sunod bulan Kap. Gikalibang naman gani nilang nangka nga ilang gikawat, sunod bulan pa ipatawag. Karon Kap. Buhaw ra ba ko? Oops, dili na mo do. Matay, amo man eh. Oo, may labi ka na. Ang yung nagpabarangay man ka kaway tuhan eh. Nagpabarangay man ka. Sige Kap, dali ato. Ipatawag tong kuan. Nagiyad na sa akong tanod. Latbulat lang kadali. Dugaya atong duha Kap oy. Dugay kay Kap ba niya? Uhaw kay Kap. Unsa kay inon ako nang isa Kap? Ayaw, maayo ani, paabuton sa nato sila kay para dali ra. Lagi pero dugay kayo. Sige ko reklamo kada bulan ko reklamo dire nya. Dugay kay imong aksyon nimo. Sige kay ito sila Kap, matay mo na ra gyud sa ibabaw Kap ba. Tawag. Ay, kay atong adton, diyan ang kaling ko lang di ay kabrihin niya kay okay labot ani. O Kap, dili na mo nilabtan Kap. Oh, minaw ka kanay mo, ayaw man hindi kolor.
Naram din duha diri. Dali mo diri do kay nay nagpabarangay sa inyo do. Kanina nagpaabot. Apurado ka ni. Pagka diha. Ano ka nga? Dalawa. Di pa barangay na hinong ta. Sabis mo pag kay gulayon. Kap, may buntag kap. Nung kido, may buntag. Nanin duha karon mo. Ayun do. Husay man kayo mong gusto. Kami ang sundang. Husay man kayo mong gusto. Dali ko. Do, ayan nga lagi na dado. Sam. Di patawag ta diri sa barangay unya. Wa pa ito nahuman sa panggukod. Gukuro na punta. So, kapitana wala man disarmahi. Sa man pagkakuha na tuwan ni ron. Sa man ni ron ng tipig. Do, alay na mo diri do. Pwede na mo sulod ka. Wala yung hagbasay dapat. Kaya basing gukuro na po may hagbasay ani. Kapil nila ba kay dagan. Nya, manunod kami. Asa man ni ani lingkod ka. Dumudit sa mga lamig lingkod. Basing kami tagay bangko. Ug karon nung Manoy, Mangkiting, matawag kay mundo kay adunay reklamo si Dokyo sa inyo kay kuno ang iyang nangka inyo daw gikawat. Lagi ka, mabitang naagid ni Driaron. Kasi na pa may kawatonon dito. Kaya para matubang ni Hanay. Kaya para masulbad ganun problema ha. Ug karon Dokyo, bugay imong kaugalingon Dokyo. Relax sa kadira. Ahaman tayo mong hagbasay. Abot kap kinsay nagkuha ato kap ilang mong gilis armahan ganina. Maayo na kay para mapungan na imong kaugalingon. Ug karon sige, manindog kaninyo kay magampo sa ta. Ug karon mang Manoy, ikaw ang mampo kay para mawasan na yung pagkakawatan. Iyag. Ikaw Dokyo, ano maglingkod-lingkod ramang kadira? Sige kap. Gusto ka niya. Wala, hindi ka sila. Bagod ka. Manguros pa ka. Ay, unsa man dai pamangit sa pagkampo lain kung kay magilak-ilak ta dire. Ang na ka. Ay kadugay bago na balik-balik naman ka. Ginoo. Ang nagbibigay sa barangay Ginoo. Okay. Sa barangay naman yun. Salamat pa Ginoo. Mahatagan. Hindi mo basko na panglawas. Hindi mo sa sinisinong Dokyo Ginoo. Para makabulo pa sa panganog. Inagla na pag may kawaton Ginoo. Napunta mo makasinabot ng karang maglawa. Salamat. Murag mo kay kana magbagudo. Tama na. Hilak lang kada ng Dokyo. Sige. Ug karon magsugod na ta ninyo. Atong paunahog istorya ang ni reklamo nga si Dokyo. Manggod kap. Kanang duha kap kana si Nung Manoy si Mangkiting kap. Nasakpan ako gahapon, gikawat akong nangkakap. Hapit mamagyan ako matigbasi kap. Nangka ron ka Dokyo. Nangka lagi kap pero katong nangkakap sa gamay patukap akong gibisbisan hantod nga nadako akong gihagbasan hantod nga namunga kap. Isa ray bunga kap mao nga di ko katugot kap nga kakawaton kap. Kinanglan yun nga ma-preso ng duha kap. Kay di ko gusto nga isa ra gutong bunga kap nga presuhon nyo ng duha kap. Presuhon nyo ng duha. Ug karon nung Manoy Mangkiting. Unsa may maistorya ninyo, magikawat man kaninyo ang nangka ni Dokyo. Kat. Sinong Manoy manggo nagsugo ato. Kuha tong nangka ni Dokyo. So karon Mangkiting, aminado ka nga kamoy nagkawat sa nangka ni Dokyo. Ikaw nung Manoy, unsa may maistorya nimo? Mamamingon ni Mangkiting. Kuan manggunakap. Kining nakita kami ni Mangkita na ginuktok na siya kap. Niya kini laging luluyon po nga tao. Ning kuan man siya sa kuwagod na wala daw siya sudan. Niya ako kap kay naluoy ko niya ako ra sang gisadisan nga nainangka dito ni Dokyo. Pwede ba katutukaon? Di ko niya kap. Niya
Pagkuha niya, naabtan mi sa tag-iya. Abi man ako to, wapa kauli, gikan ang spray. Nakauli naman di ay. Kaya pulpulon po tos dokyo kag dali na po to mo uli. Di, nasakpan mi. Ako ang tanga to nga, ikaw na ko nag-suggest, tabang ra ko niya nga makasudan siya. Yan kuyog po ko niya, kaya wak man sa katuod, yakong ikuyugan. Karon pag abot sa tag-iya kap, pagkuha niya sinangka, gitsa sa kuha. Yung siyempre, akong salon kay gulayon gusto na mo. Niya, karon mabunog to la, nakaayaw. Ako pong gisalo. Nigibiyaan pa na ba kung mangkiting, ako'y naulahing, hapit pa kong tibasis tag-iya, nang karinundan. Niya, kana si mangkiting kayo ko na nakap. Anong iapil? Tingala, yung iapil man ko, igor ko nagtabang niya. Niya karon, apil ko. Si mangkiting nga na ang kuwan. Kay, sir, naman po natin nagkaon. Igor naman ko nagsuggest. Mura na akong kaistorya ka. Ako, di ko mo kuwan nga. Apil ko sa pagpangawat. Ning salo lang ko. Mura na ako akap. Pero si mangkiting nga na nangawat eh. Unsa man karon niya? Ako naman dito tinong kita bandua nagkuyo ko tunong nang ka. Nagduot dito nimo. Wa jud ning duha o tinulakay na man hinuon nga sila mangduha nangawat unta. Wala na kap. Tang na. Oh, dokyo, relax lang ka, dokyo. Relax lang ka diha. Ayaw gamitin ini to ulo. Dire mag-snack ta, mag-break ta. Inom manoy, ipang hatag-hatag na ito ah. Ay, salamat. Mura na akong gihulat. Basta na yung uhawa. Kini akong kauhaw. Kato pa na yung naging adlaw pag builo na mong dinagan. Sige kap, kuning ipang hatag-hatag. Kini. Ako ang yung duha ng puting. Kaya kita may didimanda. Palihat ang kulor. Ako ang duha. Ang isa. Ay, kawat ha. Kasi yung pala kawaton. Kini. Long. Long. Ako akong gusto. Ito lang ang ipulahi kat. Ihakat. Nilita ko na siya buwan. Kinilangin mong tubig kat. Ilang tubig mo ha. Gumanin yung Tokyo. Kini RC. RC man eh. Yung kasagaran sa iyong naning kolor. Ang pares ng naning pot. Apila na lang yung Tokyo. Apila na lang. Ako na lang ikaw. Nakala. Sige. Pangyo na. Hintay lang eh. Kinilangin yung dagong. Ito na yabre na to ano ron. Matay ni sinong manoy nga. Tubig na may gihatag noon sa kuha nga. Ako nitay kapitan dire. Ay naunsa ba dahil ni? Karit na nagpangkat. Sam kanoy nga. Imo na kung itulak hinuon kita bitong duha. Di, ano yung mo siya? Nakiting. Nasakpan mo kita. Ipapriso ra ba kita sa tag-iya? Nya ang priso na. Duha ra ba kagabi eh. Nya karon kung mapriso tang duha. Bisan maso na itong pagkahawag sa prisuhan. Mga pas muta, musama ka itong problema. Ang maayo ano. Ang kuna nga ikaw ra. Kay bulahan og mapriso ka, ipapriso mo ka. Napa pumatod yung pagkahawag sa prisuhan. Ang katang dapat pamahaw, katang dapat panood ko, katang dapat panihapon. Ang kuna na lang. Bitaw no. Tama ko yung isising no. Maayo kay kumusagis no. Bitaw lang mo ganing hindi pa barangay ka tungod sa kumusagis. Maayo ayo. Mapriso ko. Update pagkaon ha. Oh, may problema. Katang dapat pamahaw. Panood to, panihapon. Nya okay na. Sige, balik ka patawag kapitan ko. Update ko pagkaon ha. Oh, ang kuna na. Okay na. Oh sige, talon balik ka ta. Mangkiting. Bukap. Ako na nang lawatan ay mapriso duha ka gabi. Saon man. Ang imnon ka ba kay? Okay, hindi nagang ito gahapon kap. O karon dokyo, angko naman ni Mangkiting, siya dyan daw ang nagkuha sa nangka. Kung sa may masulti nimo? Si Mangkiting ra ka. Naduha man na silang nung manoy. Di, wala mo nilabot sinong manoy. Ni angko naman si Mangkiting. Kung sabi ito si Manong Manoy dagang siya man tong akong hapit sa batik basi. Sinong manoy, ikaw ra to ni suggest.
Lain ug kay ato nang apilo pa priso nga igor man sa suggest. O mao mangkakap. Ug si mangkiting ray mapriso kap, musugot na lang ko kap. Kaysa aron mahumantaan ni kap kay hapon na kap. Basta kay mapriso na si mangkiting kap ha. Kay mao yun na kinang mga aming saka sa nangka. Ug karon mangkiting na magitay pang malaos ng barangay. So kulong ka og 2 ka gabi. Sukap. Nya usa na ta. Sukap. Umaraw man uulan, di sasablay. Pintado sa aking puso, pag-ibig na tunay, Boysen.